Tunay usa ka bata nangutana sa iyang amahan, "Pa, nganong kitang nagalagad sa Ginoo mao man hinuon ang gibundakan sa tanang pagsulay ug mga problema sa kinabuhi samtang kanang mga nagbuhat og mga dautan ug salawayon nga bulaton chill raman kaayo?" Wala siya gitubag sa iyang amahan. Gani nagkuha kini og pusil unya gipauban kini sa bukid aron mamusil og mga langgam. Pag-abot nila sa bukid, ilang gipamusil ang mga langgam nga sobra kadaghan. Girakrakan nila kini, ang uban ng lupad, ang uban pod nangatagak, adunay mga patay ug aduna puy mga piangon. Unya gisugo niya ang bata nga kuhaon ug unahon sa pagkuha ang mga piangon ug pasagdan usa ang mga patay na. Human nga natapok na ang mga patay ug piangon nga mga langgam, gitubag dayon siya sa iyang amahan. Mahitungod sa iyang pangutana, kanang mga patay na sa pag-alagad, dili na nafokusan ni Satanas. Ang iyang targeton katong mga piangon, katong nag-struggle na sa mga pag-alagad. Sama nimo og sama pud nako aron nga dili maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan nga giandam ni Ginoong Hesukristo. Once nga moserbisyo ka sa Ginoo, timan kalaban na ka ni Satanas. Apan once mosalig ka sa Ginoo, walay laban si Satanas diha nimo.